Unsa na gihatag mi sa imo tatay? Ha? Ali dani di kay ato na ipalit sa pande. Agay! Pagdali mo diha ari Luna. Kay nganong naghilak na si Chichi. Aji, kaya na agar man. Aji, kaya Tambal ni sa naong nga na nga gikagid. Para dagko na, dili para bata. Para sa mga bayot ni, di ni para sa mga bata. No, no, bayot mo no. Naging kutot. Naging kutot. Pagdali din mo diha, pagdali din mo diha, Riluna daw bintoy. Daw Chichi, dool mo dani. Kay nganong nakahilak na si Chichi, giunsa ninyo na ah, ha? Kasi di di ako gadon. O diri na pag-explain, ayaw na mo pagsalikuan-kuan diha. Kamo ha? Pambali no. Pambali sa madani daw. Sige. Kay sali mo gilak-gilak. Sa mo nga matyan kamo? Pamilyan. Ha? Tingali mo karon. Tingali. Biyaan sa uyab. Ako gani mo andar na Na, puno yung gantangan. lagi. Tingali lubagon ta mo tanan. Ha? Alingasa ha? Puno yung gantangan. Taganahag alingasa. Magpuyo, magpuyo, maghilom. Di magsali si bangag si bangag. Kamo mga bata, kamo mga karon lang. Pagdali kamo, pagdali. Okay. Sali mo hilak-hilak ha, sali sali hilak-hilak mura mo gipang bidli nga iring. Bilisan ninyo diha, Bintoy. Kay puros mo mga kuan ha. Di mo ganahan agpuyo diri sa balay nga hilom. Puros mo mga sabaan. Gamay nga istorya syagit. Lagi. Umayos kayo. Pag ako ang mabaliw, nako. Panghiktan ko gina inyong ulo. Sige na, bilisan ninyo diha. Bentoy. Pagkadugay, bagi kay ganing na raman ta nagsali kuan-kuan dinhi. Ulo mo drama-drama. Tingali mo karon. Ali mo dani kay meeting kita mga bata. Meeting sa yuta nga nawala. Sa yuta nga nawala di mo karon. Nag-meeting sa yuta na nawala. Unsa man gwapa ko dili. Gwapa. Very good. Gwapa ko dili. Gwapa. O kiss ako. Gwapa ko dili. Gwapa. Laparuha, laparuha sa kunin ninyo de. Di ba? Eto guys, huy dahan-dahan kayo dyan kasi umikot-ikot ang ano. Wali ko sa pan. Ay, wala si Mimi nag-kiss. Ali, dani mi, kiss, dani mi. Faster. Kiss ka. Ali, kiss. Kiss, saka, saka. Agpas, kiss. Ay, pag ipa-sounds kay makapiright na punta. Oh, ali dani mi, pagdali mi, saka. Oh, sige, sige, kana saka. Kiss. Kiss pa, Jude. Sa pikas. Sige, sige pa, sa pikas. Unsa inyong gusto isnakon? Oh, coke. Snack din ang coke. Diri mo sa akong likod. Oh, dito kayo sa aking likuran. Ice cream! Ayaw pag ugdog kay ang kamera. Ice cream! Ice cream ila ima. Sige. Ice cream ila ima. Ice cream. Ila ima. Ice cream ila ima. Ah, dili ice cream ila ima. Naa may ice cream nga magsuroy diri katong nagsikad-sikad no. Oh. Oh, sige. Ampo lang mo karon nga naay ice cream magsuroy. Sakay og nay ice cream. Pila ka buk imo? Bago kwarta. Agay, nay kwarta ni Mimi man di ay oh. Dili palitan. So kung naay ice cream, duha imo, duha-duha mo tanan ha. Ako ako na. Amo tanan duha-duha. Oh, si Ime. Oh. Oh, si Bileng. Ampo lang mo nga naay ice cream mag Labay. suroy. Naay ice cream magpangas karon. Wala. Kung wala ice cream, nga nga. Naa. Oh, nga nga. Balik Sige. Ice cream ila ima. Oh, wala ice cream lang ma. Di mo sa kuan. Baba kayo, baba. Bumaba kayo. Oh. Ngayon, ang susunod natin anuhin si Chichi at saka si kuan. Aman si Iglot at si Bintoy. Chichi, ali mo dire. Hoy. Bilisan ninyo, bilisan ninyo. Kayo ha? Bunete, iglap og sen. Ayan, paiyak-iyak kayo ha. Ayan, ija. Bilisan ninyo, bilisan. Bilisan, bilisan. Kasi, ito tandaan ninyo ha. Oh, bukan mo. Pag maghilak-hilak gani mo nga walay hinungdan kay napanglubagon nga ako ninyong ulo ba. Hawa diha kay agug. Agoy Ginoo ko bilat siyang. Ako karon ang kuan. Ako, karot. Ako karon ang tagahusay. Kuan ito ang kuan bi silhig. Martilyo. Ayaw na martilyo silhig ra. Oh. Oh kani ali kay linya din mo diha kay tagsa-tagsahon ta mo bunal karon. Sige. Chiche! Ali na mo dinhi. Dini na bintoy, dini na kay. Ali dinhi iglot. Eh, bulan pa ba? Gila karot. Nga nagila ka man kuno ka. Ha? Yun sa di kanila. Uy, sumagot ka. Nausa ba ka? Giyon sa kananing duha di ay? Na mo nang pagutana. Nga giunsa na siya, ngano na siya nagilaka. Nga naghilak man ka? Uy, Ginoo ko wala na ka nakadungog. Giyon sa ka. Bungol. Bungol eh. Ay magsabaay diha kay pansulod ta mo sa ako karon. Na. Na, mahinay ka gid. Kam na, tingali gid mo karon ako gid. Giyon sa ka chichi. Nikulata. Uy, giyon sa kanilang duha. Nga naghilak man ka. Ha? Kamu kamu ra dinhi magsali mo inawaya kay tingali na. Giyon sa ka. Giyon sa ka nga naghilak ka. Ang dili mahinog tubag Ginoo ni ang hinuon. Mabutan tag gabi ni. Giyon sa ka chichi. Nganong naghilak lagi ka? Giunsa ka? Giunsa ka ba? Giunsa ka nila? Nganong naghilak man ka? Giunsa ka pagdaog-daog? Ha? Nagugas na mo sa plato dito o niya maghilak-hilak? No, si Queenie raman na mo gisabutan na nagsambot-sambot lang siya. Ayaw pagtingog kay dili ka ang gipangutana. Giunsa ka pagdaog-daog? Ang gino ko ang hilak-hilak, ang gino. Maghilakan ta tanan dali karon. Giunsa ka pagdaog-daog? Isulti, giunsa ka pagdaog-daog? Ha? Pagdali. Ilo ko gipawag, tabangan sila. Unsa unsa? Ilo ko gipawag, tabangan sila paghubos. Unya nga nung naghilak man ka. Agoy Ginoo ko. Naghilak ka wala ka sumbaga, wala ka kusiya, wala ka gi laparo, naghilak ka. Agoy kamubo bagig tipot nimo. Tanawa di na bunalan kasi mo mama. Ha? Kay ba na magikaag syagit og hilak? Kamu sang duha. Giunsa ni ninyo ni Bintoy? Ay sa pagtingog diha. Sibog din eh, Bintoy. Kamu ha, puros mo mga na, tingali na. Sibog din ni Rilo na. Kay para makita kas kamera. Giunsa ni mo ni Chiche? Istorya-istorya man may kuan ni Queenie. Unsa gistorya-istoryahan ninyo? Wala man dyan na narapo. Mao na karon. Humagkaon, naa may mga kinan-an plato, inyong hiposon. Pagkahuman, tapuhan ang lamisa para limpyo. Di kay magsali tulod-tulod, magsali tulod-tulod. Ang ka nga dalaga, ka nga ulitaw na ning mga. Unya, pagkahuman, yun sa man yung ano, naghilak mo si Chiche. Nag-istorya-istorya raman din nila ng bundak din ang luwag din naghilak. Kaya nga nung gibundak man imong luwag, Chiche. Naulit man. Ha? Naman ko nila. Una unsa ka? Tutungot na ko nila. Ngano man napungot kanila? Istorya-istorya sabihin mo daw. Unsa man nga way hinungdan? Nakaog tae. Ha? Unsa nga way hinungdan? Nakaigit? Ay mo pagsabaay diha, ay mo pagsabaay kay na. Pang dugab-dugab mo tabo ning kuan karon. Giunsa mo? Ay giunsa ka pag istorya? So, giingnan ra ka nga paghawa diha, Chichi, kay kami ra aghugas. Nga nagilaka din ka. Gusto ka mo tabang, dili ka patabangon. Nya nagilaka dayon ka. Ha? Sugod karon ha si Chichi mabaw tipot mao nang dili ninyo ni siya kuanon. Oh, dili ta kang bintoy. Ikaw dili pud ka magsali pataka-takag istorya. Nasubrahan ra pud ka kamarites. Wala man yung buto ko istorya. Nya nganong naghilak man ni Asia? Nga ang ba't na niya? Share mo ganin yun niya. Pag mo din niya duwa, kaya ako ragugat. Gibali man niya. Ay, gibalik? Nga, ang sa mali ay. Tawaan mo kay ninyo. No, nag-intay. Bakag katawa. Nga, muna diya. Nga, jir ganyan. Hawa mo diya, kay ako ra isag hugas. Nga, ba di tinuod chi. Nanipapan, chichik. Nga, ba di tinuod chi. Nga, muna diya. Unya, unsa man karon? Krayot sila to. Magmarites tang tanan. Ma! Ikaw sa iglot ang kadalaga naman siya Ginoo ko. Agoy. Ang ingkit-ingkit sa kamot. Sa butang na rin ang kamot. Unsa may tinuod, iglot? Pero mag-iingon nga, pagawa mo din duwa, kay laban ako maghugas dara-dari. Oh, Ano nara. nga, nagbugot-buta mo na sila. Nga, ikaw ba din magikuha nun? Nga, naghugas raman din mo dito. Ing-ani nagigi- Magbugot-buta ba din mahugas? Ingani na mo din he, magsali mo, sali mo inawaya. Ako gani maka-enter ninyo na. Tingalig na. Pura gid ang gantanan. Pura. Di gid mapura ang gantanan, lubagon ko lang yung ulo tanan. Bago nawaton sa Ikaw ba din, uy ha? Wala man ilat. Puros gini. Hawa mo na ng lamisa. Tingali ka ug ugdon na. Dini mo sa likod, dini mo sa likod. Puros mo mga bulingit. Amar, please, agay. Agay, agay. Agay. Sa sunod ha, sa sunod ha. Di maghilak-hilak. Di mo ganahan magpuyo sa balay nga linaw. Walay syagit-syagit. Agay. Ha? Ako gani magsyagit na mga buangin mo tanan! Na tingaligid mo ha? Mga buangin mo tanan! Ah! Ma! Labihan gid mo ka na. Daw dili magduwa-duwa na ng pita ha? Napalang ko'y makita nga magduwa-duwa na ng pita. Sige. Gusto mo pang bitokon mo? Ganahan mo ang inyong bitok mag-agi sa inyong baba, mag-agi sa inyong ilong? Dili, agis iyong Na, lagi. yaso duwa siguro. Pagkahumag kaon, Ipos! manghipos sa kinan-an. Nakasabot mo? Sabot! Alam mo din, sibog mo din he. Kay pang na. Gara, masad. Kargado yawa ning mga gi. Kasi na yung yawa. Dili ko. Dili. Dili. Kay tingalig ipaupal ta mo itong botelya sa Red Horse karon. Di mo mag pamalikas mo ha. Di ako, no? Siguro kung ganito. Dili ikaw me? Oh, Kinsa man? lalo. Kisa nga lang lang. Ah, sila. Ali din eh. Ag, apas din eh. Kay si Mimi, agsulti ni tinuod. Silang lang. Ali dani. Silang. Dani, tindog. Kinsay sige ang pamalikas din eh. Sila lang lang. Asa man, kisa nga lang lang. Si Riluna? Ah! Kinsa pa? Bintoy. Ay. Mauta mo na. Taka. Kinsa pa me? Winnie. Eh, taka, taka. Ay, nagsambat diha kay dili ikaw gikuan. Kinsa pa me? Sila Winnie, daghan. Kinsa man nga daghan? Kamusta na? Apil si Lingling? Oh. Ay. Naapil mo gapon ka? Ah. Sila man. Apil mo gapon ka? Ay, apil di ay kami. Apil. Di mo mamalikas ha. Bantay lag makaduog pa ko sa inyo mamalikas mo. Kargado kay mong pamalikas ha. Ang babaliglit ko. Dapion sa kaliwa. Unya, nasa pagkachiche? Agila ka gyapon ka? O sige, kay magdugang taghilak na ni bi. Ano ko sa baay pag tingali mo karon. Nag-goal ka chiche kaya biyaan na kasi mong mama. Utali. Ha? Basi. Nag-goal ka chiche kaya biyaan mo. Nagu. Agoy. Ayaw. Ayaw. Usawa man na ag paningkamot man ninyong mama kay para makakaon mo. Lagay. Lagay. Bantay lang mo ha. Pabadlong mo ha. Mga dagko na mo, mga di mo ganahan mag na. Ay gi ko ninyo pagsurang-surang ha. Kay, ako gani mabuang na. Tingalig ilumbid-lumbid tigid mo tanan daw pang dalon ng sapa daw. Ianod sa baha. Ano dapat? Ah, diha sa ilan ni Cardo ka sapa. Hala. Tingalig gid mo na ako lagi. Patay mo si Cardo Dalisay. Patay mo si Cardo Tay. Wow. Ay, Ayaw ra gilak chichi. ay, nagilak di. Napuno na. Gantangan na po. Ay, napagilak di. Yushi. Ay, gawa kagin sa. Kakagin ko na ta. Ikaw sa dito kay nalabihan sa kakakuan. Palaaway kayo. Away siya. Una-una. Sarap una-una. Di mo ka di payo diri sa Siya, gulo- Balay, ma- siya di- pag nahugason sa plato, manghugas. Pag makita gani ninyo ng kuan, pag makita gani ninyo ang silong nga dagan sagbot, manilhig, Heg. manghipos, Hipos. mangnosnos na ning salog para limpyo. Salog para limpyo. Awat-awat ka basig. Di hawa mo na ni di. Laka pag pangatog na mo dito ka kay alas alas alauna na. Ang magkatulog karon, hatagan ako og ice cream. Sige. Ha? Kamo kay wala mo'y buhaton, pag walay trabaho, pag walay kuanon, magkatulog para dali ra mo magdako. Sige. Bantay mo na ako karon. Ako'y gwardya ninyo karon. Katulog mo diha ha. Katulog mo diha, katulog. Ay sali lihok ka, ay sali lihok ka. Kaanad ka mo ah. Diha. Sali mo ngobngob diha, sali ngobngob kay na. Tingali dyan mo na ko. Sige. Pagsali mo hong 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 diha, bantay mo na ko karon. A few moments later. Ako'y Ginoo ko, day. Makapalit ako sa ice cream ngayon. May ice cream nagpangas. Hala na adyo di ay. Kuot tabayot, kuot. Nana ice cream. Hoy, mata na ba? Mata na ba? Hoy. Mata na ba pingat? Mata na ba hindi? Mata na ba ingat? Tara na, amang ice cream. Eh, tuloy ra. Si Dulra. Naging dara oh, dana oh. Ah, di ka man agapilon kay wa man ka nagkatulog. Eto guys, may ice cream daw. So ngayon, makabili ako ng ice cream. Ayun, nagkiling-kiling na oh. Ayun, Ginoo ko. Talaga oh. Maka-ice cream talaga sila ngayon. Nako. Eto. Ayan. O sige, bili tayo ng ice cream. Diri ra, diri. Sibog diri. Kaya ang mga bata, kisay wa nagkatulog, ayaw gid ko ninyo gara-gara eh. Oh, ali mo dinhi. Ali, sunod mo, sunod. Agpa, sunod ka mo. Ali mo dinhi. Naray bayad oh. Ali mo dinhi sa sapa. Ito guys, maka-ice cream talaga sila ngayon kasi may ice cream, nagpangas. Ito baka naman may muta na naman ako. Ah, nagkaon na si Mimi. So di na siya hatagan. Sige, ali, ice cream. Kwarta. Kwarta, o sige, linya mo din eh, linya. Kinsay wala nagkatulog. Ako nakatulog ito lang tinday. O, ale, linya din eh, linya. Kadot sa kay ipalinya sa nato sila. Ang dili maglinya, dili hatagan. Agpas, duha-duha ka ice cream. Ale, linya tanan. Hala si Jubil. Panghimuta sa Jubil, nakakatulog. Nakakatulog si Jubil, oh. Hala. O sige. O sige. Linya mo dito, linya, linya tanan. O tag 5 ra tanan. Tag duha-duha. Tag duha-duha. Patas tanan, tag 5 tanan. Ito, sige, sige. Ang bata tag 5 pumaako. Ang maas, tag dos. O sige. Linya lagi, linya. Agoy, ipalinya ka na. Og dili maglinya, dili hatagan. Sige. Linya lagi, linya. Dito linya. Unsa man na ah, isa ray linya. Agoy, Ginoo ko, isa ray linya. Ah, ayaw mo pagpatuo kay ang mahatagan, maglingkod din dito sa bangko para maihap ha. Dito linya, dito isa ra linya. Ka dito, dito linya. O sige, linya. Hatagi sila duha-duha. O kana, very good. Linya ha, linya. Ang ayaw maglinya, hindi bigyan. Wala ko nakabalit. Ayan guys, may ice cream. Naisahan ako sa mga bata. Char. Kasi sabi ko sa kanila guys, pag may ice cream dumaan, magpunta dito. O, lingkod din dito ha, lingkod. Uy, asa mag-agi? Dini agi. Dini agi. Dito, lingkod din dito sa bangko. Unya na ninyo kan-a. Oh. Unya na ninyo kan-a. Oh, tagduha-duha. Linya. Ama si Dayday ante. Ah, si Helen, ipa, ah, si Helen, ipana din eh. Ano dani kay? Kana kuha. Oh, sige, maglinya. Huy, ayaw paglinya diya sa unahan kay tuwara dito ang linya. Oh, apil og linya. Dito linya. Ay, ayaw pagtulog. Pamagitulog. Ali kay ali ali dani linya kay ano pa, ano lang ito. Ngayon ngayon lang ito. Kasi nakaano ako ng pamagol. Nahalinan ako sa bagol. Sige. Oh. Kay pagkasunod ani mamuang na pod ko dito sa sopa. O sige, duha-duha, duha-duha ha. Kay kani siya utang. Utang kani siya utang, bayaran ni Ugma. O sige, padaplen, padaplen kay maligsan. O sige. Hi. Oy, gagaws Brian. Ayan. O, linya rin mo diha. Linya. Dana. Kay paminsan-minsan lang ito. Ilista lang ni aha. I-charge lang ni sa barangay. Ito guys, ang mga bata oh. Kumain na sila doon. Ayun ang mga bata. Ayan, nakalinya na sila doon guys. So ngayon, oh sige. Angela, mukaon kag ice cream? Oh, agkaon ko si Angela. Biara si Angela, nanak ang Angela, guys. Oh, kana. Paghuwat, kaya lahi pa. Da, lagi wa ka nagkatulog. Si si Dodong una, si Dodong daw kani isa ipauna na lang ng anak ilin oh. Ha? Di ba mga bata diri, mga bata nga kuan. Kana sige. Kang utik, Jess, duha. isa ra kang utik. Jess, duha. Taman ra din niyo. Sabot ni tiyan. Duha ka, Jess. Singko ra tanan. Jess, oo. Na, Mauro may budget. O kana duha, o kana duha kaw. O kana. O kana, o. O kana dudong, imo dong. O singko gyapon. Og nay tag piso, tag piso kang utik. Na, Jess, ako duha. Dito sila guys. Nakalimutan na ng ice cream. Dara, kumain na sila ng ice cream. Ayan. O, Angela, lingkod lang dana Angela ha. Ayan. Ayan na sila guys. Kumain na sila ng ice cream. Singko te, Jess. Singko tanan. Singko tanan. Tulo ako ka singko. Ang kang utik isara. Naa diri si Utik, si Mama, si Auntie Inday, si Madam Nancy. Si Madam Nancy. Si Dayday, si Jinjin ug si Tata. Oh, nag-edit si Tata sa video, guys. Oh, hala. Ma Ice cream. oh, kaog ice cream. Pikas-pikas oh. Oh, duha-duha sila, guys. Masa man? Di anaan diyo. Gitilapan niya. Naunsa na naliyam. Ama si CJ di ay. Kana. Tagjis ang sa mga kuan dagko. Sarap man. At luka pa magdina kung naglingkod na lang kaniha. Una pod tag 10. Sige kana. Ha? Kinsay natulog ta? Semjo si CJ. Dugangan ni mate. Dua-dua man, di man pwede isa-isa. Para patas. Oh. Kana ka utik. Oh, okay na kang utik. Padugay si utik sa isa. Uban na lang kadaning kuan. Nagtinda sa ice cream. Mahurot ang ice cream niyo. Uy, halin. Kaw. Haturi dito duha kaw. Oh. Daghan pa man din niyo. Oh. Oh, kuaday, duha. Si Maria di ay Oh. Nagahak. Kang tata, duha. Kang Jinjin, duha. Upat kang CJ. Ha? Ah, kang MJ. Ah, unom tanan. Di bali upat na lang sa isa ka tasa. 20 magud na. Ha? Ang imo. Living life every day,